Ma, Hmm? i-scroll din namin mo be. Lagi ako scroll. Ikaw Pero, na lang sige, scroll. sige. Mo kayo ka-scroll. Hindi ko ka magbayad. Okay. Um, Oy, hapon mo dahil ka. Hello, may hapon sa tanan. It's singing time with friends. Sing worship song. Okay. Hindi na. Entitled Kanunay Kang Matinud-anon. Bisaya siya sa ano ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ko. Bisaya sa the goodness of God. Okay. Hindi na. Kaluoy mo ay kintuban, di ko patay mo, ibuong kinabuhi.
you. Thank you so much, anak, sa pagpaningkamot. And thank you, shout out sa atong viewers. O, especially sa mga padre di pamilya nga nakaroon sa Davao, nag-attend og seminar sa Comelec. We meet you here, Daddy, and amping Kanunay. Hey, Daddy. Hi, Daddy. So, God bless everyone, and may gabi. Ang kamaayo sa Dios kanunay nagsunod kanato, no. Say bisag takabantay na yung mga kadaot sa unahan apan tungod kay na ang pagkamaayo sa Dios, wala pa nahitabo sa tuwa iya natang gipanaligdan. So thank God for everything, and God bless everyone. Bye bye. Bye.